Sa standoff sa pagpasar sa 3.32 billion pesos ng supplemental budget sa dakbayan sa Sugbo, unang nabati ang problema sa koleksyon sa basura, ilabi na sa South District. Nanawagan karon si Cebu City Vice Mayor Edgardo Labella sa mga barangay kapitan sa South District nga mag-double time sa pagkolekta sa basura tungod sa kawad-unog budget sa dakbayan. Matod ni Labella nga ang dakbayan sa Sugbo anaa sa sitwasyon diin wala na kinikwarta alang sa pagkolekta o paglabay sa mga basura. Sa kapintulo kabilyon ka pesos nga supplemental budget, 87 million pesos niini ang gigahin alang sa garbage collection. Ang South District mo'y labing apektado sa problema kay wala na'y kwarta ang dakbayan alang sa pagbayad sa private haulers sa pagkolekta sa basura. Ang mga basura sa South District dadon sa transfer station sa Barangay Inayawan sa dili pa dadon didto sa usa ka pribadong sanitary landfill sa Konsolasyon. Ang private hauler mi-deploy og 20 ka 10-wheeler trucks alang sa garbage collection. Sa pagkakaroon nga walay pondo ang mga truck sa barangay na ang muhatod sa basura dito sa Konsolasyon. Ug tungod dinhi dili na maato ang pagkolekta sa mga balay-balay kay dugay man ang biyahe padulong sa Konsolasyon.